Mitan-aw si Jesus sa palibot ug nakita niya ang mga dato nga nangpulog sa ilang mga gasa sa panulanan sa templo. Nakita usab niya ang usa ka byuda nga kabus kaayo nga nagpulog og duha ka gagmay sinsilyo. Mingon si Jesus, "Sutihan ko kamo nga mas dako ang gihatag ni ining kabus nga byuda kay kanilang tanan. Kay ang uban naghalad man sa ilang mga gasa nga sobra sa ilang bahandi, apan siya bisan pa sa iyang kakabus, mihatag sa tanan nga iyang gikabuhian." Dihay pipila kanila nga naghisgot bahin sa templo kung unsa kini katahom tan-awon nga di dayan-dayanan sa maanindot nga mga bato ug sa mga gasa nga gihalal ngadto sa Dios. Unya miingon si Jesus, "Nakita ninyo kining tanan apan moabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa nahimutangan niini, kay ang tanan tumpagon gayud." Magtutudlo nangutana sila, "Kanus ba kini mahitabo? Ug unsa man ang ilhanan nga moabot na ang panahon nga kini matuman?" Si Jesus miingon, "Pagbantay kamo ug ayaw kamo pagpalimbong, kay daghan ang moanhi sa akong ngalan nga mag-ingon, ako mao si Kristo, ug maingon usab, miabot na ang panahon, apan ayaw sila tuuhi. Ayaw kamo kahadlok kun makadungog kamo mga gubat ug mga kagubot, kay kining mga butanga kinahanglan nga mahitabo gayud pag-una, apan wala kini magpasabot nga mauna kini ang katapusan." Mipadayon siya pag-ingon, "Ang usa ka nasod makigubat sa laing nasod, ug ang usa ka gingharian mosulong sa laing gingharian. Mahitabuon niya ang makalilisang nga mga linog, gutom ug kamatay sa lain-laing dakit, ingon man ang makahahadlok nga mga butang ug mga dagkong ilhanan gikan sa langit. Apan sa dili pa mahitabo kining mga butanga, dakpon kamo og lutoson, dad-on kamo ngadto sa mga sinagoga ug bilangguon ug dad-on kamo atubangan sa mga hari ug sa mga gobernador tungod kanako. Mauunya kini ang higayon nga makasangyaw kamo sa maayong balita. Sa dili pa kini mahitabo, usaha ang inyong hunahuna nga dili kamo balaka kung unsaon ninyo pagtubag. Kay hatagan ko kamo igsusulti ug kaalam nga walay usa sa inyong mga kaaway nga makatubag o makasupak. Budhian kamo bisan gani sa inyong mga ginikanan ug mga igsuon, ingon man sa inyong mga kadugo ug mga higala ug patyo nila ang uban kaninyo. Kasilagan kamo sa tanan tungod kanako, apan walay bisan usa ka buok sa inyong ulo nga walay usa ka buhok sa inyong ulo nga mawala. Pinaagi sa inyong paglahutay, maluwas kamo. Kung makita ninyo nga ang Jerusalem palibutan na sa mga kasundaluhan, masayra ninyo nga gunubo na kini sa dili madugay. Unya ang mga nagpuyo sa Judea kinahanglang managan ngadto sa kabungturan ug kadtong atua sa syudad, kinahanglan nga mamahawa usab, ug ang mga nagpuyo sa kaumahan kinahanglan dili moadto sa syudad. Kay mao kini ang mga adlaw sa pagsilot aron pagtuman sa tanan nga giingon sa kasulatan. Niadto unyang mga adlaw pagkaalaot gayud sa mga mabdos o sa mga inahan nga may mga masuso. Moabot
ang makalilisa nga kalisdanay niining taog mahiaguman niining maong katawhan ang kasuko sa Dios. Ang uban kanila pamatyon pinaagi sa espada ug ang uban mabihag ngadto sa tanang kanasuran. Unya mailog ang Jerusalem sa mga langyaw hangtod matapos ang panahon nga gitagal kanila. Aduna unyay mga ilhanan diha sa adlaw o sa bulan o sa kabituunan, kawad-an sa paglaom ang mga nasod o mga lisang sila sa dinahunog sa madagkong balod sa dagat. Panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang samtang magpaabot sila sa mahitabo sa tibuok kalibutan kay ang mga gahom sa kawanangan motipas sa ilang naandang agyanan. Unya mutungha ang anak sa tao, muabot siya nga gamhanan o mahimayaon diha sa panganod. Inig sunod, nagkahitabo niining mga butanga, tindog o hangad kamo kay duol na ang inyong kaluwasan. Unya, gisuginlan sila ni Jesus na ining sambingaya. Hinumdamin ninyo ang kahoy igera o ang tanang mga kahoy. Kung makita ninyo nga manahon na sila, mahibalo kamo nga duol na ang ting-init. Sa samang paagi, inigkakita ninyo nga mahitabo kining mga butanga, mahibaloan ninyo nga hapit na maghari ang Dios. Himan ikini, mahitabo kining tanan sa dili pa mga matay ang mga tao nga karon buhi pa. Ang langit ug ang yuta mga hanaw apan dili gayud mapakyas ang akong gisulti. Busa pagbantay kamo, ayaw kamo pagpatuyang sa pagkaon o pag-inom sa makahubog nga ilimnon. Ayaw kamo padaog sa mga kabalaka mahitungod ni ining kinabuhia, kay tingali unyag makalitan kamo ni adtong adlaw. Kay moabot kini sa tanang mga tawo sa tibuok kalibutan ingon sa usa ka lit-ag. Busa pagbantay gayud kamo og pagampo kanunay nga makabaton kamo kalig-on aron makaatubang kamo nga dili maunsa ni ining tanan nga mahitabo o makabarog sa atubangan sa anak sa tawo. Sa adlaw manudlo si Jesus didto sa sulod sa templo o sa pagkagabii, mobiya siya sa syudad ug adto matulog sa bungtod sa mga olibo. O sayo sa buntag ang tanang mga tawo mangadto sa templo aron sa pagpamati kaniya.